Ano guys, luto na gamang pansit. Okay. Ano guys, ang mang biko, success. So, sa nizang, paano pan... Good morning guys! Majung kabuntagan ninyong tanan. Majung buntag natang tanan guys. Majung butbot ko no. Manganta ninyong butbot sa kabuntagan. Arang kib-kib ni Kimyat sa butbot guys ya. Tulo ni kabuk butbot kat karay gibilin ya. Kakadyo. Karon guys, magluto ko sa pansit ug biko. Ay mo man lagi ko ang Papa Gabriel nga makasweldo ko palit ko pansiton og bikohon. So ana lutoon karon. Pader no. Wahay aga mang biko og pansit guys para sa isang birthday. Sagdilaman at least na. Gapo nakasweldo naman mig hapon guys. Arang dugadja kaadyo na human og pang payout. Grabe gazang daghanag tao guys. Grabe insan na kung orasan na payoutan. Hapit na alas 5. So at least na payoutan na. Salamat kaadyo. Mato nakapalit ko guys og konsumo daris bay. Nakapalit ko ko dito sa ingan ni Papa Gabriel. Na po ko gihatag ni Papa Gabriel. Secret og pila to. Tatawas ng pitaka. Dalang kahawad sa kwarta. Di oy napud kato sa una oy diyan na ding ipalit og tuwas mga kon guys. May isang kwarta dyan ipalit og tuwa daris piso. Matog hapon ha nagipalitan pud sa daan. So karon guys magluto ko sa biko og pansit. Pansit. Biko pansit. Biko and pansit. Biko pansit sa gulan. Biko pansit sa gulan. Na guys magkudkud mi daring lubi, tulo ka buok lubi ang tulo ka buok lubi guys ang latikon. So pagkuro ni Ron ni Kuya Gael, puli-puli mi kudkud kay mang hiwa sa kurari guys ang lamas daris hang biko. Abi ko, lamas daris ang pansiton. Pero kay Nang bukbuk. Kuana. Ang dada ng butbut. Ganahan sa skimyat na rin butbut guys ya. Pati ka na. Pansit ko una. Dahil sa akong magbiko. Yes no. Magpansit ko una guys. Kay arong inaghuman. Makabiko na ko. Lami man ang biko nga padekut-dekuton guys no. Ang hamay hinay-hay dari guys ya. Nagbanak-banak dari sa bohol. Nagbanak-banak pa dari sa injo guys. Ang hamay dari nagsigig. Banak-banak. Isa. Si Papa. Garaon sa rin ang mga gamayng baji guys ya. Huwag iringgi bidli. Wow. Yan na guys, ang kamang pansitan. Manali man. So guys, manghiwa sa kudar he. Kay magpansit ko. So patanaw naman hanjak guys. O mga man akong pansit. Lamiyat. Ha? Grabe kimiyat giganahas bot-bot guys. Adi ha. Kasi nakarelita ng bot-bot guys. Ganahan. Ganahan magkankaan. Dami na si Jagdi pakajudak. Grabe rin liit na mas bagul. Mga mga lubiha guys dito sa tungod sa bahay. Kung na yung mga turok na pas ibabaw. Dara guys, naka-ready na gahang lutoon. Dara guys, naka-ready na gahang pangsagos pansit. Okay. Masuga na guys, kaya ako'y batong. Pinira na siya guys. Kaya mura na siya og bagyo beans. Okay, then na magpansit na ko guys. Kumbati ya, imong kudkuron. Pagay lang kumbati pa sa kudkuron guys. Right, so magisa na ko laro guys ang panakot. Ahos and sibuyas. Na guys, luto na gawang pilit. Na guys. Dengag na nagpilit guys. Diba? Oh, nagaman na nagpansit guys. Dito na ko magbiko kaya din na may yung dinag nga pilit. Ano nga good guys no. Dito bagat ang lihok. Na guys. Magisa na ko na rin ang ahos. Gisahin ang ahos. Pagkahuman, gisahin ang sibuyas. Sibuyas. Yan na guys, sanay sagol rin pang malakasan namang sagol. Tao. Nami man ang sardinas guys, isagol sa pansit. Ha? Halo-haloin para siya ay humot. Muna jay pang sagol gad na mo dari guys sa province. Huway manok. Ares pagalilis isda. Isdang kinulong.
Gusto. Sardines. Mut lagi nih guys. Mut kaju. Nakaumot kaju guys. Okay. Ano na yung butangan og water. Para ito na malunod na itang bihon. Alright. So, nang butangan og tubig guys. Ayan. Sakto ra maluto ag bihon. Yung kanton. Okay. So, diyan na guys. Hasan sa pabukawon. Kaya na ilunod ang bihon og kanton naghuman. Tapos magulay dahil guys. Alright. Diyan na guys. Nagilunod ag carrots and batong. Kung ako'y bagyo beans guys. Diyan may batong. May hangibutang. Marang panahizag bagyo beans sa kurma. Guys no. Diba? So, kung natataod, is ang hanang ilunod agatang. Hanang ilunod ag bihon. Bihon-hon. Ang kanton. Yes, no? Malipay pa pag-abril na ni, guys. Nag-effort si Queen Nay. Timing po ikadzo, guys. Nagbiko, nagpansit. 101 dar sa mga. Diba, 101 dar sa inyo, guys. Des inyong lugar. 1 dar sa amo, des buhol. Tigbanak-banak, imbis sinunting pista na nagsig banak-banak. Wala ron, magpadya mga himistahan. Yes, no? Ito malutog ang pansit, guys. Ano ilunod, guys? Guys, ano ilunod, re? Bihon. Para sa... Lahat na yun. Dito, guys, wala na humuubig. Sa mo itong katabang. Okay. That's all right. Okay, guys. Gulon. Ay, susinuhan ng kalbaan ha. Abi ko matikangkang agaha. Stilan. Nah, jugod to tikangkang ka aka. Di tampa junong bigay delikado. Yan na guys. Ha? Naglunod ag bihon. Then hanap pa rin ilunod ring kanton or mahalo na siya guys. Lami na sa gula ni sardines, gulay, oh, di ba? Isda. Okay, di sa may mukuan karne guys. Isda sa meron. Kung naay karne, bisayang manok char. Mahal man dari bisayang manok guys, tag 250 ag kilo. Na kay manok dari arang lami ak azo. Kanong manok? Ha? Kanong manok? Na bisayang manok ra. Okay. Ano yung lunod ring kanton. Ano dyan palami guys. Palami. Bitaw. Mga dyan hang isagol guys. Kung magpansit ko. Hang butangan o ingani. Kanton. Bihon and kanton. Pansit kanton. Ano dyan gitawag guys. Pansit kanton. Ano ba nagtuali man? Delikado. Sila noy. No ko ning kahaan ni mo sadyaw man. Dancer ba tayong kahaa guys? Sadyaw man. Stilan. Oh, pastilan ginuko. Guniti sa ito na. Tikangkang ning kahaan ni. Yes no. Okay, so butangan pa na gamay tuyo guys. Kaya grabe man po nagdinata butangag tuyo ng luspa dagagi. Mara sa tigkag. Kanang butangag gamay tuyo guys. Guys, ang butangag tuyo. Okay, halib na yung ubos luto naman diyan sa ibabaw. Butang tuyo guys, aron di pa si luspad kaadyo guys no. Okay, kayo. Tuyo-tuyuhan natin guys para napay gamay ni jang kuan. Gamay raman tuyo atan hudpon. Okay. Okay kayo guys. An halo-haloin. Pambisa na harip kuan pa repolyo. No to bitsin na daris bay guys. Munang umukaan dani aw. Makalasa dyan silang way bitsin. Samot nag magic, di may magbutag magic. Di ma-magic pagat ang kinabuhi lagi. Pastilan. Yes no. Butang mo na. Lagay mo na yung aking repolyo pader. Kumbati assistant. Kaya mo nang
Manang kuan, late nga celebration. Di, para mo ito. Late nga, kuan pa, late nga pa-birthday. Kuting, yag 1 month ang kuting. Celebration ko na sa mga kuting guys. Kay 1 month na. Pastilan. Karaan ko ka pa. Alright. Yan na guys. Agatang repolyo. Arang ka ka. Mga ka dyan ganahan guys. So magluto ko maingan ni pansit. Aghang daghan. Kani mga gulay-gulay. Repolyo. Mga carrots. Mga bagyo beans. So kay bagyo beans. Batong may hang ako anan guys. Yung Tagalog sitaw. Ayan. Sitaw ang aking nalalagay sa aking pansit pag walang bagyo beans. Yes, no? Ano, good. Mindset ba? Makatantag gulay-gulay. Daghan pag uday kuwang guys. Buot sa dog kompleto ko ni mga sagol o pansit. Kaso kay inamu raman ni. Inato. Sakto ra ba ka ni padir? Sakto ra ba ka ni? Ang lasa. Okay. Dena guys, pata ni patataran kata ni tilawan ron. Isa pa bukaw marije. Yes no. Na guys, luto na gamang pansit. Wow, ano ni haunon guys? Na guys, maray transferring among pansit. Birthday papa. Yes, dali butang. Is papi. Birthday ni Papi be? Papi birds. Ada guys. Bila sa anak ko dito sa matuwang. Isa pa sa dira. Okay, dali guys. Takha pa dir. Takha, manok. Okay. Ayan guys, ang ating pansit. Special na pansit yan. Yan na guys, para sang biko. Mazo pa resulta guys. Ano may hang gamit ya? Kinugay, mo na tawag na mo dari guys, kinugay lahi pa tong brown sugar. Ano may hang gamitan para sa latik daris biko. Para sa aming malagkit. Guys. 1 kilo ni siya. May palit gihapon. 1 kilo nga pilit. Okay. Alright. Lang buras kahag siga guys, arong dalig kalatik. Magkauna tala na yatang biko. Dahil na guys, sana na ilunod. Ano yung unahan rin, kinugay. Hangi butangan dahil upuan guys ya. Sa gula na brown sugar or totam is food. Is no. So, hana na isang ilunod guys. Para ano ba? Pantay agad sahang para pantay agad sang katamisan. Wala may ipadag isang color. Kikazo. Ano guys? Ibu ang suwar to guys. Karaw-karawin para mahimo na siyang latik-latikin. Ang patanawon sa guys, malatik na siya guys. Kaya dugay pa ning karaw-karaw. Yan na guys, latik na buti ni. Yeah? Wow, dali raman na guys. Sabi ko, dugay. Dali na guys, dabdabag maazo. Saro, latik kong maazo. Dali raman na pa sila latikan guys. Yan, mas papagabril maglatik. Oh. Yan na guys. Alright. Okay na siguro ni guys, ya. Sticky na kaadzo. Yan na guys, naglatik. Wow. Sticky na sa kaadzo guys. Naributang niya, ipadawi ya. Kung ano dyan yung kamot. Ang hawa asandaan guys, naglatik kay basin sa daghan ra. Ang kuwang, bubo dari balik. Yes no. Okay. Okay, so iya, ito iya ipatungod sa. Alright. So, di anaag pilit nga dinang ag. Alright. Wow, yummy yummy day. Yan na guys, lunod na ni Midebi. Parang medyo ka sticky guys. Parang ka sticky ka zo. Butang na luto ma? Na guys. Hindi ay nagmulat.
Yes. Daghan naman kanila tika. Sa gilbi. Pada sa katang hawasan pa. Yung sa daghan ra. Dari pada. Tungod sa ang hawasan guys. Kaya basin sa daghan ra. Sakto na yat ang palitan o karlan. Yes no. Okay. Impas lagi ipon ni mura na iya. Uy, sakto ra pagkadang guys. Why, deket-deket ya. Wala, dahil deket gamay dia. Dahil deket gamay guys. Gamay. Dahil deket gamay guys na. Di sa asing deket na deket. Deket ba na, di man? Diba? Deket ba na, di man? Deket ba? Na guys, sakto pagkadang aga. Bawal na, ano? Ag. Kuhaan ka na, mukaan kuya guys. Latik. Diyan na kayo makasakit na ngipon. Saring halo-halo guys. Halo-haloin para Kanin, bayot man ka. mura. Bayot naman ko no. Tabangin kuya. Haluin natin. Sakto ra jud ay guys. Isang kuan. Sakto jud ay ako ana jag latik guys. Kalabi nagma-overs just kadaghas latik. Kay arong di malata. Yes no. Man, ako. Ano nga ako tingnan na. Kana pinaghawa na halo. Sakto ga jud tong gilain ng mga latik guys. Amo tong ako anan og karlan. Halo-haloin guys ang ating latik-latikins. An pilit-pilitins. Halo-haloin ng mabuti para masarap siya. Lamig ka doy. Mani dugay pa panas ingani guys kaya arang sa pagkalatika. Okay. Tilaw na skimyat, mazo. Cha. Mazo kuno guys, skimyat mo itig test, skimyat mo itig tilaw. Halo ang mazo ya, halo ang ilawom. Lagi, nibuok ba? Kuha na guys, halo na ni. Wow. Then na guys, agamang biko. Nami kazo. Alright, then na guys. So, then na guys, ang mang biko. Success. So, sa nizang paano pan guys. Nang tabunan na ritang mahiwagang dahon. Wop. Then na guys, nga ni makubas na magbiko guys. Ang tabunan dahon. Karong, di masudlag. Pagpag. Ang karoon nakatasan ng paano panday. Then na guys. Magkana day? Guys, magdapon mi dari pansit. Ang masang hapdan sila sa nanay dito sa ubos. Huwag brother. Ang hapdan sila tog, pansit o biko. Tinga dito sila guys. Huwag man makita ang sardinas guys. Di nakitaan guys ya. Sardines. Magkaan sa ako guys. Maglaag mi. Rong taod-taod. Deskimyat ya. Uban ka be? Laag ta? Uban nga sa guys. Maglaag mi. Mila Delton. Ang dali ng imo. Bibi Delton. Patad sa rin ang Kuya Gael guys, pansit ug biko tulas nanay ug sang manghud. Tinga to sila ron ngano day pansit ug biko. Nga man ko to ganeh kuan guys, kaha ug kudkuran. Oh. Magsud pa ko daag pansit ug biko para nilas plurami. Kay mo hapit mi dato. Guys no. Ama tong ging na ningat to na mo magdako biko das nilabay raman mi das sang adlaw stilan be. Then na guys, anang yan damdag ilas programi. Kay man ihatid kareje unja. Ngantan jo guys, kansa ko. Mangantanin jo guys, biko og pansit. Ilis-ilis na mi diri pangaan guys. Tas Kuya Gael dadar duzanan. Das papagabrel o si Kimyat ng una na. Si Kimyat ang isang biko ibizaan. Pwede. Ang tangaan. Maraming agi ato ila plorami guys. Pansit o biko. Maraming hatod. Kasi no paminta lang ko na niya. Tuyo. Gispad man pud og gibutang tuyo gamay. Ako ra. Ngaya majo ba? Ngayon mas
Si Talmas kuya, kaduhan ako nandiyan dugang sa pansit. Nami man. Mga anta, biko. Day, imong biko day, kana. Unahan ng biko. Sura guys. Ikaw na. Bata ka, ikaw na. Sura. Anta. Dan ako ilapuro kami guys. Maghatod sa oras biko. Narila po kami. Ayo! Flor! Latog magkagbata. Latog magkaha. Hala, tingkatog ron. Tawag siguro guys. Tawag buti. Tawag zidron guys. Tawag buti bata. Nasirado. Tingkatog rong rasa. Flor! Aray hatid. Jausa! Tug! Natug pa! Tug buti guys. Tuktok ka sa. Tug buti! Ha? Tok-tok na da. Ngayo pa dyan. Tilan. Ginaw ko. Lakaw maka sila. Ikaw, diya. Basing nila. Basing nila lakaw. Kaya warabay kuan. Wag ilang kutsi. Wasero itaw guys. Sa halaman ng ibalik inza. Para ibilin na to ilat inzil. Kala. Biko o pansit. Arang nga. Kuanon. Umaabot na sila. Naglakaw siguro kayo umanday gilasak dyan. Ano magilang kutsi. At asa ibilin tari guys. Ang kuan. Igagaw. Tara guys. Ang ibilin na to. Latinzil. Dara man sila dari. Halaman sa atas purami. Ipakuan na tong undoy. Ipakuha. Lord to rin ibilin na to. May tao na to si Inzo. Siguro panuktok. Nambarayo umanday ginzo sakzanan. Ang lakaw buti guys.